Puwerteng sikata aning Chris Aquino sa una. Gitawag guni siya og Queen of all media pero karon masakito na. Bisag unsa pa nimo kasikat, bisag unsa pa nimo kadato, pero kung tagaan kag sakit sa Ginoo nga makalilisang, kada bang sakit nga lisod kayo ayohon, mahurot na lang ng imong kwarta, di pa jud ka maayo. Seryoso kay ning gihambin nga sakit ni Chris Aquino. Kung dili pa ni siya dato, kung dili pa ni siya kwartahan, ambot lang, murag kininiang magdugay pabaka siya aning sakita. Bilib sad ko aning Chris Aquino kay fighter kayo tungod sa iyang mga anak maong naningkamot in taon si Chris nga mabuhi pa mga kabumbo. Tungod sa iyang duha ka mga anak, mao ni naghatag niya og kusog. Unya ang sitwasyon karon ni Chris Aquino, nagpamatuod lamang kini nga ang atong kasikatan dinis kalibutan temporaryo lang. Ang atong gahom nga gikuptan karon temporaryo lang. Unsa man ang imong estados kinabuhi, unsa man imong posisyon karon sa gobyerno, temporaryo lang. Ang atong kadato dinis kalibutan temporaryo lang. Maabot gid ang panahon nga moratag dahon nga malaya. Malaya ra gyapon ta. Muabot ang panahon nga matiguang ta manggawas ng atong mga sakit. Ang importante nga mentras buhi pa ta, i-enjoy nato ang atong kinabuhi, tio nato ang matagutlo nga malipayon ta. Walang kay tao nga giyatakan, walang kay tao nga giagrabyado, igo na kay na. Magbilin tag maayo nga binuhatan, aron kung moabot ang panahon nga mawala ta nining kalibutan na, maisgutan gyapon ta sa atong mga minahal sa kinabuhi. Unya, kumusta nakaha ang mga lalaki nga niagi sa kinabuhi ni Chris Aquino? Unsa kay ilang reaksyon kung ila makita ang sitwasyon karon ni Chris Aquino, mga kabumbong nga naglisod nagmaayo? Di ay mga picture nga gialsa siyang bimbi. Murag hands-on kayo si bimbi sa pag-atiman sa iyahang inahan, mga kabumbong. No? Bisan pagdaghang kwarta sa Chris Aquino apan ang iyang kwarta wa pagyud makapaayo sa iyang gihambin nga sakit, mga kabumbo. Na diin na lang in town og paayo si Chris Aquino siyang sakit. Naabot sa laing nasod, sa gawas sa nasod para magpatambal siyang sakit. Nagkuha siya mga espesyalista nga mga doktor para siyang sakit. Apan hangtod ron wa pagyapon siya maayo, mga kabumbo. Nagpamatuod lamang kini nga bisag unsa pa nimo kasikat, bisag unsa nimo kadato, bisag dagha pa kwarta, og tagaan kag makalilisa nga sakit sa Ginoo nga kanang lisod nga ayohon, mahurot na lang na imong kwarta pero wa pagyapon ka maayo, mga kabumbo. Nakauyab man siya doktor katong ni Ate Mania, murag wa naman igkita. Murag buwag kuno sila sa tong doktor niya, mga kabumbo. Bisan og masakiton si Chris, no, pero nakauyab gihapon. Dagan ni lalaki nga niagi sa nga kinabuhi. Di na to malalis, mga kabumbo, si Chris Aquino atras tag mga 20 ka tuig gikan karon, perting gwapaha ani, mga kabumbo. Bitaw, atras tag 20 ka tuig gikan karon usa man 2025. Oh. Ibutan tag pag 2005, pag 2005 kana mga panahon na 2005, 2006, 2007. Perting gupahan ni Chris Aquino, karon tanawa. Tanawa ang lawas si Chris Aquino, mga kabumbo. Perting lang dauta. Dako kay kausaban siyang lawas o siyang naw ni hugo og maayo, ni gamay og maayo, may daot og maayo. Ultimo pag-adtog CR kinahanglan pa siyang aswaton, mga kabumbo. Luya, no? Ako bilib kong Bimbi, gipakita ni Bimbi unsa niya kadakong gugma. Ang iya karoga inahan, mga kabumbo, no? Pero kanay mga ani ba kay di naman tingin ni angay pang i-post diya sa Facebook, kini mga picture nga naglisod si Chris Aquino kay murag kumuto ng kasing-kasing sa mga fans ni Chris Aquino nga magtan-aw sa iyang mga hulagway nga naglisod nagyug maayo, mga kabumbo.